Hello mga tita! This is our vlog sa amo ang pag-travel paadto sa Philippines. Kini siya amo ang giparapang amo ang bag dito sa Suvarnabhumi Airport, Bangkok, Thailand for 200 baht. Og si Kuya Yuhan ning appeal po siya dito og hatod sa mua sa airport. Thank you so much Kuya Yuhan ug sa ako ang mga tita and momsi. This time paadto nami sa amo ang boarding gate. Si Adam yahay kayo kay nakasakay siya sa iyahang wagon. Finally, nakasakay namin sa airplano og nag-take off na ang airplane. One last look ni Adam sa Bangkok og sa Thailand. Bingon siya nga I will come back and bye-bye Thailand. Si Adam di ay kay sa Thailand na siya natawo. Mauna nga, mag-permi siya gaingon, I want to go home. I will go home na daw. Abi niya, og mabalik pa siya og Thailand. Don't worry Adam, kay next time og naatay kwarta makabalik kita din ha sa Thailand. Og wala lang nagdugay, si Adam nakatulog na og serve na pod sila og food. Niingon ng airline crew nga nahudlan na daw sila og chicken meal. Ang available na lang daw is pork pasta. Pero kay di man pwede mo kaon og pork, mauna nga gitagaan Manila og extra na lang daw ni nga chicken meal. Thank you kaayo sa Philippine Airlines crew nga nakasabot nga gigutom na gid kaayo mi. Mao na nga nangita gid sila pamaagi para matagaan mi og chicken nga food. Ang first ganag natong gikaon no kay kini gyud ang ice cream, di gid ta magpa ulahi basta ice cream na. Og naapod sila salad og naapod sila bread og orange juice. Ang ato adayng flight kay 3 to 4 hours padulong sa Manila. Timing kaayo sa Christmas ang amo ang pagbiyahe kay December 24 mi nagikan dinhi sa Thailand. Inigabot namo sa Manila is exactly 12 midnight or past 12 midnight sa Philippines. So Christmas gyud ni siya nga panahon sa amo ang pagbiyahe. Naalang mi 3 hours nga layover, magbiyahe na pud mi padulong sa Davao. And then from Davao, mag-land trip mi padulong sa General Santos City. And then from General Santos City, moderecho mi sa Bukidnon. Murag dugay-dugay gini ang amuhang biyahe. Mauna nga mo ba na taog kaon para daghan tag energy sa atuang biyahe. Okay, tiwas na nato niya tuang kaon kay taod-taod. Maabot na ta sa Philippines. Finally, after 3 years. And here is Adam. Naanagid siya finally sa Philippines. First time din ni Adam din sa Philippines. So atuan ni siyang i-congratulate and welcome Adam sa Philippines. Din hilang tama na among video. Thank you so much for watching. Bye-bye!